Giswelduhan gud siya para mo bantay nako. Unya naa siya diha nagbantay sa iyang uyuan? Oh, sige. Papauliw na ko si Bimbo diya. Ako rin bahala kang Mike. Oh. Unsay ipasabot nimo, ma'am? Ikaw mo bantay ni Mike? Ha, mami? Ah. Hello. Mami. Hello? Unsay mo ipasabot sa imong gisulti? Nga ikaw rin bahala ni Mike, ha? Ayaw na problema. Sige na. Putlo na ni nato kay daghan pa kong atimanot. Bye. Iyan ang giputol. Pero, oh my God. Unsa may nahitabo sa akong inahan? Unsa may ipasabot sa iyang gisulti? Siya mo'y mubantay ni Mike sa ospital. No way. O ganon dili makamakatubag sang pangutana. Nga dito makagikan. Ma'am, dito ko gikan. O na dito sa ospital si mami nimo sa akong pagikan. Pero wala magpasabot nga siya gyud ang mibantay ni Tiyo. Wa man siya masulti ana. Ang iyang giingon nga siya ray bahala ni Tiyo. So pwede nga doon na siya i-assign nga mubantay sa kong uyuan. Okay. Pero posible sad nga siya gyud mubantay personal. Oh, Posible ra, ma'am. Di gid sigurado. no. Imposible na, Bimbo. Imposible nga buhato na ni Mami. Ma'am? Nagatog ka kit pag-ayo. Unsa man gigutom ka? Naaray daghang pagkaon. Unsa may imong ganahang kanon? Dili ni dam ko. Huy! Nipihong ka man, good. Nagtuo kang nagdamgo ka ra. Ma'am. Nganong... Ayaw ka balaka. Diligid ako ang mubantay ni mo din the whole time. Naaray caregiver nga maanhin ni mo karon. Siya na ang muatiman ni mo hangtod nga ma-discharge ka din eh. Pero muanhir ako once in a while to check. Pero... Mike, wa ko nimo pasagdi atong time nga ako ang na-ospital. Angay lang nga ako ning buhaton. Ugaling lang, dili gid ko ka-attend nimo personally the whole time. Kinamasab ko'y daghang giasikaso. Ma'am Viol. Good news di ay. Dili ra ma-push through ang angioplasty. Nakita sa results sa imong mga test nga pwede ra ka sa tambal. Praise God, good kaayo. Ubay-ubay gyud na imong mga tambal. Pero okay ra gyud na. Unya, mo bisita to nimo si Doc. Siya ra ang musulti nimo sa details. Ni-text na ang caregiver. On the way na siya. Oh, kao na, Mike. Ganahan kag fruits? Oh. Mao ni ang caregiver nga gihire ni mami nimo nga mo atiman ni Tiyo. Bisa nun sa uno. Dili gyud ko makasabot ni Mami. Wa naman unta magtrabaho niya si Mike. Pero, nganong murag doon na raman gihapon siya obligasyon atong tawhana? Ma'am, kuan. Nitanaw ra sa nag-utang kabubuton si mami nimo kang Tiyo eh. Grabe kung atiman ni Tiyo niya. Kani adtong na ospital siya. Nya. Di lang gyapon ka kasabutan na. Husto di ay. It's good nga imo nang gi-bring up karon. Gusto lang sa kong mahibaw ba? Og tingali nahibaw ka sa tubag ini akong pangutana. Unsa man na, ma'am? May something ba sila si Mike og si Mami?
Wow! Good question. May nahibawan ka ba about nila? Ang akong tubag ni mo, ma'am, doon na sila something nga wa. Nagtinarong kong pangutana ni mo, ha? Tarong akong tubag kay swerte kay kang nakiksulti ko ni mo ron. Correction, ma'am. Ikaw swerte nga nakiksulti ka na ko ron. Animal lagid ni mo, uy. Gusto kag tubag sa imong pangutana o dili? Tarong nga gani kong tubag. Pwes taro nga sa ko paminaw, ma'am. Ayaw panuyo. Oh. Siga na sa dahing mong mata. Mata. Kalma lang. Paminaw ako. Ayuha gyud ang istorya ni mo, ha? Sure. Okay. Sulte. Mao ni nakalindot sa dunay kaistorya, ma'am. Kay doon na kay mga pangutana nga kahatagan gyud og tubag. Daghana sa dimog chichiburitchi, uy. Tubaga dayon ang akong pangutana about nila ni Mami ug ni Mike. Og kay niya naman ang muatiman nimo. Mulakaw na ko. Oh, okay, ma'am. O, salamat kayo. Huwag problema. Sige. Gihikap niyang akong buktan. Murag milahos akong kasing-kasing. Sir, Oh. di dito ni mo miss si ma'am? Dili. Abi na akong miss ni mo si ma'am ay grabe mong gudi ang pag-care ni mo. Asawa level kaayo. Oh, ha? Imo lang gilain sa pagsabot. Di good sir ay ma-feel yun ako ngayong love and care sa iya palang ganing pagkontak na ako. Sorry kayo sa akong pagkamarites ha, pero feel yun ako kayo ngayong love ni mo sir. Ay, sorry. Minya ka sir? Dili. Wow! Minya, ito si ma'am. Daga si Ma'am Violi. Mabuang ko. For sure, love sa nimo siya, sir, no? Unsa? Am I right? Or am I right? Ay! Nang blush og ni smile si sir. Mabuang ko. Mao na nga nakaingon ko nga doon na sila something nga wa. Kay naaram silang mga kasing-kasing ang ilang mga pagbati. Wa magyud kagawas. Ay, kaluoy ni Mike. Mirese. So mo naman mo eh. Naluoy ka pero nikatawa ka unya. Mirese pa gyud. Ay, kay luoy man gyud siya. Luoy siya nga katawanan. Og saludo ko ni Mami. Iya gyud gigamit ang iyang utok. Wa gyud siya magpakabuang. Og mirese ni Mike anong ambisyoso kaayo siya. Nasakitan lang hinuon siya. Pero di man sad sa ni Tiyo, ma'am, nga ma-in love siya ni Ma'am Violeta. Kay wa man niya tuyo ah. Pero, tanga siya nga padayon nga na in love ni Mami hangtod karon. Uy, mom, you cannot segurize the time, uy. Kinsay na sayod nga, ang di pwede sa una, pwede na karon. Unsa naman sa imong gipanulti? Nagbuhat naman sa tag-issue. Kay bawo ka, katugo na kayo ko. Gusto na ko mapaway. Drained na kaayo ko karong adlaw. Kanya imo lang kong tawgan tungod ang mga way hinungdan nimong tuyo. Okay, last na lang ni Mom. Promise me nga dili gyud ka ma-fall anang mic, ha? Promise me, Mami. Okay. I promise. Okay. Good night, Mom. Good night. Last makatuog na gyud ko. Good night, Mom.
Grabe. Bitawagan niya yung mami. Pero bisan ang saon pa ni Maltia. Kaya ang gugma, mura nagtubig. Mangita ginagkagian kun mugawas na. Uy, sa iyong nimatang akong among gwapang maldita na? Milagrong nagpainit sa adlaw. Nami karon sa gawas. Og adlawon king dako. Di na siya kabang hilabot na kung mukanta ko. Kanang kanta nga makaukay sa kasing-kasing. Muna ko piliyon di. Aray ko sa medyo karaan kay sure good nga makaigo ang makantang karaan. Kini. Kini. Morning girl, how'd you sleep last night? You're several ages older now. Your eyes have started showing how the little girl's growing now. Morning girl. Gitukpar na sana. Ug ang mga ihas, as usual, may cheer niya. Maunang dara kayo siya. Begging for a way to go back where love wasn't jumbled so things are different now, a whole lot more. Oh, milagro na nga wa mga saba. Pero kay tinanawan. At least wagi mga saba. Tempa. Gapon nakigsulti siya nako. Karon wa siya mga saba. Wow! May improvement. Oh, nge. Nang hagis. O karon mga higala, ani ang laing sumpay ning atong sugilanon. Katkaton ko ang langit. Hello, magandang umaga. Karon wa siya mga saba. Wow! May improvement. Oh, nge. Nang hagis. Say mapakan. Say. Say. Ngano nila siya? Say. Bitin. Nadakpan na ang bitin, ma'am. Gidanas mga polis. Mura man sa kriminal ang bitin. Ang gidapit sa mga polis ang bitin, ma'am. Ang polis may kuan. Angon sa Sila na mo turn over sa bitin ngadto sa taga animal welfare. kay bawo ko oy. Kay bawo sa kuana no. Nagkatawa lagi ko si mong gisulti. Ay, salamat kay may nasulti na gid ko nga nakapalingaw nimo. Wa ko malingaw eh. Nalingaw mo gud ka, ma'am. Wa ko malingaw. Bisag nalingaw mo din na ipagyud. Agay. Da. Kago. Tinuod to. Walang matuyo. Pero hinay ra lagi ang pagdukol nako. Alagawa to eh. Iya yung baga itong gituyo sa? Kung iya magandang gituyo, nagpasabot nga. Hindi kayo init iyang una ko. Lingi siya. Ang smile ko.
Ang gago ni Smile na ko. Shit! Ganun nilingi mang ko niya. Bisit ba yaw eh? Bullshit eh. Ganun nanginit man akong naong. O ganun nalingi mang ko pag smile niya. Bisit ba yaw eh? Ganun nilingi mang ko. Ganun man ako sa sigay sa kong mata. Bisit! Yes! Nilingaw siya pag smile ako. Woo! Huwag ko kasama sa kong gibati na. Mura kong nakadaog sa luto na. Nindutas pakiramdam eh. Ang maldita nga Althea. Kalit ka na siya eh. Pero, tay pa. Ang ako kang smile, ang nakaigo niya mo. Nilingaw siya dayon. Manamin ko, be. Tanawon ako sa amin ng akong killer smile. Bisit! Ganun dili ba mawaso ko muna una niyang pag-smile? Oh, musurok mong gito tadayo ng akong dugo kung mungisin na tong animal. Pero ganun ka di na. Nashock man ko ug nilingiw ko dayon. Lahi mo ko doon mag-smile kanina. Dili ko ma-explain. Makalagot. Nakabantay ka siya sa kalit akong paglingiw. Bisit ka, Althea. Dili ka aming mahasol tungod lang sa iyang smile. Dili. Si Ma'am Violeta. Hello, ma'am. Asa di ay si Althea. Dili man lagi matubag. Sige lang og ring ang iyang phone. Mao ba, ma'am? Tingalig na tog. Huwag sigaw-sigaw sa iyang kwartog, ma'am good. Ganina, nagpahatod ng pagkaon. Mao ba? Okay sa taha siya. Tingalig not feeling well. Ado abi mo. Sang tita og nga makisulti ko niya. Sula ba ini, uy? Di naman noon ko makagawas din eh. Pero, wait. Dili na pwede. Magtuo siya nga na-intimidate ko niya. No way. Ako si Althea Mondragon. O kinsa naman intawon siya para maka-intimidate na ako? Ma'am! Althea! Kulbaan ako eh. Ma'am! Nanawag mo, mami. Makiksulti sa edin mo. Paguat! Uy, isog man. Wa pa mga bli ay. Nakadungog ato siya sa akong gisulti. Ma'am! Ma'am Althea! Nanawag si Ma'am Violeta, ma'am. Nananiliwag ka makahuat? Okay, ma'am. Magbuhat ko. Sanding na lang ko din yan. Ay! Bigyan na akong madugay pa ka dito, tiyo. Sa may dugayan nga oo naman kinahangana. Pasalamat pita kong dako sa Ginoo. Pero daghana sa laging kidili. Number one gyud ang stress. Likayan na ginaan ni mo, tiyo. Mao lagi. Pero ang pangutana, malikayan ba tanan? Daghan magong klase sa stress ang atong matubang kada adlaw. Ang ubang tingali malikayan pero doon na tingali dili gyud malikayan eh. Bitaw. Ang madal kong likay, tiyo. Tiyo, today. Nakuchika ni mo. Sugat man ako magchika eh. Unsa man na? Okay naman ni Althea. Ha? Hey, Cho. Ay, ka-stress. Ang ako ipasabot ko, Di na kayo ko niya kasabaan ba?
Kalit ba yung kulong ako pag ginawa? Oh, grabe. Nagawa sa mo, Choy. Abi mo na kung malipay ka. Na-stress naman hinoon ka. Nakasaan naman ko ni mo kalakihan noon. Di ba siguro mo klaruhon, Gor? Ah, klaro mo gud Cho. Pero, di na ako mulalis ni mo kay mas stress na sa runya ka. Mga sa sunod, klaruhan ang gindaan. Ah, lain na nato hiskutan, Cho. Kuan, Tud. Oh, ilay na bayaran ni mo sa ospital. Kana, makastress ka na. Ha? Uy, Makastress. sige, di na ako mangutan na eh. Sula ini. Unsa na hindi ako isulti ni mo nga. Di ka ma-stress. Ayan na lang istorya, Bimbo. Kanta na lang. Ah, That's man. ako yung ma-stress. Okay, Cho, okay. Kantahan ni ka. Unsa may akong kantahon? Ikaw ray bahala. Sige, mangita ko. Gaya sa hindi mo nagkakanta, eh. Matuwag na lang ko. Kuan, kini Choy, kini na lang. Sa air supply. Yung supply pa. Hmm. Sige. Beatles na eh. Ikaw. Interesad. Yung supply lang. Sige. Here I am. Supply ka tinodo. Wala air. Oh. Playing with those memories again. Sige. Luya. Paparang man na? Wala idea. And just when I thought time had set me free, Oh, yeah, tama. those thoughts of you Ay, keep nalang, di ba, sabi mo? touching. Ha? Ay, nagtiwasa, matuwag na lang ko. Nye. Na-stress siya sa akong kanta. Hastang! Ni-quit naman yun dahil siya sa pag-eskwela, si Lance, no? Oo, mami. Mawaw naman siya magpakita sa mga tao kay invalid naman siya. Naiba na sa ang gubot-gubot sa eskwelahan, ma'am. Sukad ni Unda si Lance. Meaning, siya gid ang nagdaog agubot sa campus, ma'am. Kumusta man mong duha? Oh, Hey, nga naman to. nabuhian ako, ma'am. Kuhaan ka galain, ma'am. Althea, are you okay? Of course. I'm okay, mami. Good. Bimbo, asa naman ang kutsara? Dito, ma'am. Niyan ang kutsara, ma'am. Here. Ibutan lang. Okay. Lingkod nagbalik, Bimbo. Iwas og gaon. Okay, ma'am. Wa pa ninyo matubag ang akong pangutana kung kumusta na mong duha. Okay naman, ma'am. So far, may mga delikadong nahitabo. Safe raman. Mao nga, wala ko mag-need og bodyguard, mami. Pwede na ni siya mo pauli sa ila. What? Wa na ko mag-need og bodyguard. It's time nga mupahawa na siya, mami. May mga delikadong nahitabo. Safe raman. Mao nga, wa na ko mag-need og bodyguard, mami. Pwede na ni siya mo pauli sa ila. What? Wa na ko mag-need og bodyguard. It's time nga mupahawa na siya, mami. Abi ba na kog okay ra mo? Okay na gani, ma'am. Okay na siya nga mupahawa na. Og okay na ko nga wa na bodyguard. Dili ko musugot. Ma'am, Next week mo larga ko sa Europe. Mga 3 weeks ko dito. I don't care if doon na mo'y bag-ong arrangement. Basta kay, just let Bimbo stay. pero mami, It's settled. Sige, iwas sa tagkaon. Doon ako na-feel nga something off kang Althea. Dili lang ako masigurado kung unsa. Ang ako lang nabantayan nga dili na kayo siya sapat. Bisan siyang pakigdeal sa mga katabang, may kausaban na siya. Wala kayo ko makadungog niya nga magsyagit-syagit sa kalakot. Is something wrong with my daughter? Doon na ba ko'y wa mahibaw isa kong anak, Bimbo? Ma'am, kuan.
Sa tinuod lang, ma'am, wag ko kay bawang nga, no? Pero ako mismo, ma'am, nakabantay sa siyang kausaban. Pero may baya ko niyang pikhan. Naanad ng baya ko sa iyang mga syagit, hapak, dukol, labay, insulto nga, wadere, dito. Pero so far, ma'am, nakapahuay begid ko. Kaluoy sa mo, Bimbo. Ako na lang mag-sorry niyo, ha? Okay na, mamay. Apil lang sana sa dako na kong sweldo. So, wa kay idea? Nganong nausab si Althea? Oh, good, ma'am. Doon na mangot, pero di lang ko masulti. Okay. Salamat, Bimbo. Basta maulang to. Bantayi lang yun siya as usual. Okay, ma'am. Why problema, ma'am? Europe? Ocho, Ireland mo ko to siya. Primero, dayon, Holland, o Belgium. Dayon, paulit dre. Mao ba? Wadi mo paibaw si Ma'am Violin mo, Cho. Nga magpaibaw man siya. Unsa man day ko niya? Oh, friend. Tojo. Nibalik ram di kag atiman sa galingan, no? Oh, ganun day. Di rab di ka ma-stress ito. Mas stress ko kung wa ko gibuhat, Bimbo. Inoutside. Tuod ganun niya man day ka? Hmm? Di ba Sabado raman ang imong day off? Dagan ako og libreng oras, Cho. Giluagan akong Ma'am Althea. Mao ba? Okay na mo siya, Cho. Naiba na ng kamaldita niya. Mao ba? May Wala, no? Cho. Bisa ng mga katabang o mga tao sa farm, nakabantay niya ay. Maayo ko mao kana. Lagi, mayon tag magpadayon ng iyang kausaban. At least, doon na ako'y kalinaw. Wow! Ikatawa agad ka, Cho. Hang, grabe man ka nakalitok sa pungag kalinaw. Tinuod, sagot. Sumagod. Kakita magikas iyang dinadaan ako, di ba? Oh, bitaw. Tingali. Late lang gyud ang iyang pag-mature. Kung karon na gyud ang panahon nga sakto na siya sa panimuot. Bitaw sa. Kay spoiled brat mo siya. Tuod. Kining toy mais dito nga anagon, linghod. Saman, magpalungag ko? Oh, sige, Cho! Salamat nga wa siya. Mas less stressed ko. Oh, naunsa di ko. Nganong stress naman ko kung naa siya. O ganong dili naman kayo kung maglakot niya. No, dili ko padain eh. This is scary. Kailangan nga mabisi ko. So, unsa may akong buhaton? Yes. Magtuon kong drive. Naaray driving school sa poblasyon. Dili ko magsaba nga mo enroll ko. Timing sad ni nga ma-extend ang pagstay ni Mami sa Europe. Mamatay yung mga sorte. Na-extend mo ko, Cho. Hinoon. Kuratahan man siya. Why problema bisan hangtod kano sa pa siya dito? Bitaw. Gimingaw ang tingnan ni Tiyo ni Ma'am ay. Tuod ay, kumusta naman si Ma'am Althea? Okay naman, Cho. Maayo. Gimingaw sabay ko sa iyang pangasaba, Cho. Oh, Joke, Ray. Kanindot ra nga. Wa na siya mga saba na ko, ha? di bugtan mo. Mawas na ko eh. Anong mamatay ako ng gisulti? Ay, Uy. Uy. Sakyan na lagi na sa mga Mondragon. Naabot na si Ma'am Violi? Uy.
Si Ma'am Altia lagi na. Surprised? Oh, Kay ba hindi ka mo drive, ma'am? Kinahanglan pa ba ng ipangutana? Maabot ka ako din kung dili pa? Bitaw. Mike, ikaw akong tuyo. ma'am, sumaya ko ikalagan ni mo, ma'am. So, layo pa ninyo taas sa among farm? Layo pa gid, ma'am. Pero mas dolgi ka din kay doon na may shortcut nga karsada pa ingon dito gikan din Mao ni gisulti ni mami nako. Maong ni anhi ko nimo. Duka naman ang yuta nga wa maatiman, ma'am, nila ni ma'am. May plano na siya karon? Ako ang dunay plano. Ah, Pero, gusto kong makakita sa personal gid anang yutaa. oh sige, ma'am. Kuyugan ka na mo ni Bimbo. Sorry, ma'am. Di na ako makakuyog nimo sa ibabaw. Di na ako makasugakod. Kamo na las Bimbo, ma'am. Sa kaon man di kayo, no? Oo, maugid, ma'am. Ano sa man? Mo padayon kag tanaw dito? Mapadayon gud. Unsay gamit nga ni anhi pa ko. Ah, okay, ma'am. Bimbo! Kuyogin si ma'am sa ibabaw. Okay, Jo. Kaya pa, ma'am? Mao naman ka na sa unahan. Oo, mauna na, ma'am. Pero, bantay, masakaon ba na sa ibabaw? Wait sa. Pahuway sa ta. Sayang nga. Huwag drone camera da. Pwede na unta nga. Delete na lang kita mo atos pinakaibabaw yun. Okay, ma'am. Pero inigabot sa pinakababaw, ma'am. Patag man. Solid rasa na yung pagsaka karon. Mao ba? Ano sama ko eh. Ganun casual naman lang kayo kung magkiksulti niya. Ano man niya? Unsa man, ma'am? Padayon na ta? Okay. Padayon na ta. Okay. Kalit sa mama, kay naini-chat. Si Tio. Okay. May emergency sa galingan, ma'am. Mauna na si Tio na to. Naray mo kuha niya. Okay. Padayon na ta. Okay. Ma'am! Amping, ma'am. Masakaon na niya ang dapitan. Dali. Gunitan na ako, ma'am, Pwede mangita tagkahoy or whatever nga ako matukuran. Sige, ma'am. Dira. Nera isa na, mamay. Ligon na ni. Ligon na, ma'am. Okay. Gamay na lang, ma'am. Abot na tas ibabaw. Abot na kita, ma'am. Wow! Nindot yung ma'am, no? Nganong giusika naman ni nila ni Mami. Kanindot ining dapita. Ikaw yung tingali ang nakatakda nga mo-develop ini, ma'am. Nindot ta ini, Himoong Mountain Resort. Makagid, ma'am. Mag-video call ko ni Mami. Ipakita ko ning lugar nga iyang giusikan. Uway signal? Oo, wa. Gipalibutan mo kunig. Mas tag-as nga bukid, ma'am. Lisod yun ang signal din, Uy, mausa din ay problema din Dako pagtrabaho onda. Wa pag gani kurente. Makagid, ma'am. Wala. Kawanon. Unsaon man ni naturon? Unsaon man ni nato kun muwan? Unsaon man ni nato, Bimbo? Asan man ta pasilong? Hello, magandang umaga. Dako pagtrabaho onda. Wa pag gani kurente. Makagid, ma'am. Wala. Kawanon. Unsaon man ni naturon? Unsaon man ni nato kun muwan? Unsaon man ni nato, Bimbo? Asan man ta pasilong? Unsaon man ni nato?
Ma'am, mapasindong na tayo ng punong at manggas unahan ay. Dali! Dali, ma'am. Okay na ka? Unsa man pagka-okay na ako nga nabasa naman ta? Bitaw. Ano ni uwan man nga okay naman to ganina ba? Makalagot sa dui. May nagilagi ron matagaan panahon, ma'am. Hayag ito kanina nga. Kalit ang uwan. Nabiyaan pa gyud sa sakyanan ng payong. Makalagot. Na yung mga punungan sa saging, mamay. Manguha lang kong dahon. Ato ipayong. Unsa pa may gamit ana nga nabasa naman ta? O kung mamalik sa tasubos, maglisod na sa ta kay slide na kayo agianan for sure. Unsaon man ni? May pagwa na lang kumuha ni. Makalagot ba yan ni, oy? Kung na-okay ka, ma'am, buhat ito sa unahan. Basin pa, doon na yung mga bahay dito nga makahangit ah. Asa may bayo ni mo diha nga puro naman ang mga kahoy? Mamasil lang ko ta, ma'am. Unya kay kusog makiguan be. Basin mo hinay na karoon taon. Buhat lang to. Ginoo ko, kakusog sa uwan. Kung nag-uwan ganito, dito sa babaw karon, basag itong duha. Wala bagay-bisag payag na lang dito. Ya, unsa ang itong duha ron? Ano? Si Ma'am Beauty. Hello, ma'am. Mike, ikaw na lang ang akong gikontak. Kay pareho mangali makontak sila si Althea o Bimbo. Kining ma'am, diligi ka makakontak nila sa pagkakaroon. Unsa? Nga naman. Hay, maday sila. Tuwa sila sa inyong yuta sa luwakan, ma'am. Pwede ito malanghid mo, ma'am? Apin ako nalanghid. Igora siyang nangutanan ako. Ako rasad tong na-mention niya. Huwag ko mag-expect nga iya ba di ang adtuon. Pastilan. Oh, Mike, Ma'am? ayaw lang sad ka stress ha. Tingaling maunsa ka. Mondang ra sa tingali na ang uwan karong taod-taod. Ayaw lang ka stress, okay? Ayaw lang sad ka stress, okay? Mura mga gihapuhap ang ako kasing-kasing. Concern kasi anak ko. Mihinay ng uwan. Pinautang nga okay na itong duha. Nihinay ng uwan, ma'am. Huwata ko ha. Manguha kong dahon sa saging para himuon na itong payong. Balik ko na yun. Sulab ya ani be. Sayop kini pag-ani ada. Sayop kini nako. Pero useless na nga magbahay pa ko. Oh. Asa naman to siya? Dali ako din wagtang. Nganong wa pa man siya mabalik? Iyak akong bibiyaan. Unsaon na lang ko di akong gibiyaan. Maabdan ko gabi din eh. Unsaon man ako. Dili pwede nga magpuyo ako. Mato ko sa nahan. Basin pa, may mga bahay tuod dito na pita. Bahala na lang eh. Mulakaw na lang git ko. Tugay na akong nakatangtang ng dahon na eh. Saan nga wag mo gisundang god o bisang cutter na lang. Namuypoy na niya akong kamot o bukton pagbirain ng dahon. Ay, pero may gani, natangtang ragid. Usganid ko. Dol na lang ko. Wala lagi siya ilawang sumangga. Asan to ba yan ha? Mamaldea! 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 Aldea! Layo-layo naman kong dalakaw. Huwag mong hibay. Mabalik ko sa agi. Tigaling maaptan ko gabi. Kamakalagot na ini, uy. Nitugnaw na ba kayo ko? Unya, huwag pag-signal.
Kisa may makatabang na ako. God, tabangi ko. Nibalik pag ako sugaguhan. Mami! Mami! Asa nang tubayana? Anong nilakaw ba siya? Huwag siya maghuwat na ko. Aldea! Aldea! Di mahimong muhunong kong pangita niya. Aldea! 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 Ginoo ko! Ay, tumayana! Wala kong klaro din dapitang iting ga. Aldea! Nakadungogan ako! Aldea! Oh! Aldea! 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 Ay, galok! Miyan ako! Ay, nagadlok! Miyan ako! Miyan ako! Andog na daw. Tunog ka? Kabuglaw ni mo. Saan mo niya pa? Ma'am, pasensya na. Pero kinahanan gagsuntik ka. Padunag to ang muwan. O padunag sa ngit-ngit. Nakatug rin niya siya. Nakatug siya sa akong mga bukton. Uy, murag init pa niya siya. Di na pwede. Kilantan mo niya siya. Kinanamakita kong pahinga. Kadang pa na mo. At sahon ko lang niya siya. O muad to pamisarahan. Baylang utag. May pahinga. Among makita nito. Lakpok na rapada. Maglisod kong lakaw. Pero bahala na. Ang importante nga, matabang ni siya. Init na bilis siya. O parehas ming basa ang gisulob. Bisan wala yung uwan pero wala masag mo init. Padung masag mangit-ngit kat. Unsa ba akong buhaton ini? Padayon lang yun og bantay niya ha, Pimpo. Og panalipdi siya. Kasaylo ako mamilita. Pero wagid kayo mahimo karon. Wagid, ma'am. Saron. Motor. May nadungog kong motor. May kalsada na sa unahan. Magdali ko. May kapangayuan akong tabang sa unahan. Walang kaapoy na kay ko. Paspasan ako ang paglakang. Okay na, labas! Yun na lang, Juan. Ay mo paglangan, ato aday ninyo ang luwakan. Sa pika sa gyanan lang mo bahalag. Layo-layo, gikan din Pero at least, may magyan sa sakyanan dito. Bahalag babtan mo gabi. Basta kay pangitaan ninyo sila si Bimbog, si Ma'am Maltia. Di boss, matuman boss. Lord, kagaya po nung kay ko sa kakapoy. Habit ako, hindi makalakang. Pero, init na yun kay Saltia. Tingalik maunsa siya. Maluilin sa taong ka, Lord. Bisan maldita na siya. I-save lang taon siya. May katawa. Nakadung ko may katawa din tapita. Lord, salamat. May makatabang na mo. Tagaib ko gamay pang kusog na makaabot ditong tapita, Lord. Tagaib ko gamay kusog.
Gamay na lang. Gamay na lang. May mutabang na to. Gamay na lang yun, Altia. Tora, may nakita lagi ko ng bahay. Tabang! Tabang, Eme! Tabang! Unsay? Ni ako sa kakwarto. Si Altia ka. Muna ako. Pagitaon ako siya. Okay, bukat sa kong lamas. Hindi ko kabangon. Ablihi! Basil ka mata na siya! Ganun, familiar ang pingo ka. Nagmata na juga! Lance? Unsa ko'y way angin kabalakan? O sa man, gi-injekan ba siya og anti-tetanus? Oo, ma'am. Na-injikan na siya, ma'am. Okay. By the way, next week mapauli na ko. Magka-istorya raon niya tagtarong inigabot na ko diha. Ingna si Bimbo, get well soon. Oh, unsa na may pamati nimo? Klaro naman, Jo. Tarong ba? Okay na bitaw, Jo. Pastila, no? Kung wa ka madaog ospital, wa lagi kay kalibutan nga nasambal imong tiil. Lagi, Jo. Wa naman gid ko makabatya gud nga nasamad ba ko. Basta kay naaras akong nauna nga mudaga na gid ko samtang nag-alsa ni Ma'am Altia balag kuwang na lang magkamangkos kakapoy. Unya na lang Italia ang naitabo kung makagawas ka na din eh. Di ko magagawas, Jo. Di pa. Wa pa man mo abiso ang doktor. Si Ma'am Altia, nakagawas naman din siya. Okay na gid ka siya. Naunsa man ko. Nga nang dili man ko mahimutang. Gusto ko muduaw niya sa ospital. Pero no way. Tingalig lainon niya pagsabot. Tingalig magtuo siya nga close na mi. Pero gusto ko mahibawon sa niyang kahimtang. Pero kung nangumustasad ko, mausad lagi. Mo feeling close na sa to siya. Karaon ra ba itong tawana? Di na lang ko maadto eh. Okay na sa tingali to siya eh. Kaadlaw din sa ospital. Wagit siya madawa, anak. Anong magdahom sa ko? Feelers na ako eh. Pero karon nga okay na siya. Wagit kasi mahinumdum sa nahitabo. Wagit siya mahinumdum nga ako siyang gigakos paghukot. Gialsa samtang nagdakan ko nga kuwang nilang muhilak sa kahingawan niya o gikakapoy. Bisan gamay sa mga nahitabo huwag kili kasi ninunduan. Huwag kili ka. Good news. Jo. Pwede na ka nga mo discharge karong hapon. Main nun, Jo. Ako na lang to nga gitawagan si Ma'am Altia. Sabay na lang tika padiretsohon gikan dinhi. Okay, Jo.
Unsa man ko? Nganong bukat pa kayo nga akong buot nga dili na ani mo pauli si Bimbo gikan sa ospital. Dili na ni mauda. Dili na ni maayo. Alarming na ni. Ug mas maayo kani nga atitude sa sila ha. Aron dili na ko mahasol pa. Kay kun anhi sad siya mo pauli. Pa-awkward ka ha. May rasad nga dili siya din mo pauli. May rakyot. Naunsa man ko eh. Ngayon di amo ko sa gawas nag-atubang sa gate. Nganong murag nagpaabot namang gihapon ko. Kakabe na ako eh. Ako lang na idiretso sa bahay gikan sa ospital, ma'am. Aron nga makapahuway sa sakto. Kaklaro sa gisulti ni Mike, ah? Kaklaro adto. Dili anhi mo pa uli si Bimbo gikan sa ospital. Dili lagi. Kahit ba na kong oo. Oh. Liya siya. Wa di tingali siya musugot nga ato siya mo pa uli silang bahay ni Mike. Ako sugato na. Oh. Dili lagi. Kahit ba na kong oo. Oh. Liya siya. Wa di tingali siya musugot nga ato siya mo pa uli silang bahay ni Mike. Ako sugato na. Oh. Hi. Ngayon ni ama ni siya? Mao na nita po. Wala ka gi-inform ni Bimbo? Actually, wa pa mi magkasulti. Karon pa man to siya ma-discharge. Og diretso na to siya sila ha. Ah, mao ba? Kung mauna nga ikaw may nakasave na mo, thank you. Dili gid ako. Ang mga tao ni Papa. Igor sa bagay ako giati Manila. Lahi lagi nga lansa nga akong gikaatubang karon. Nabaguhan ko. Ah, oo, lahi na yun. Tarong na nga lans. Galing lang, inutil na. Kinahanglan pagiging maputol ang imong mga legs, una ka magbinutan. Ay, mau ginanita po na ako. Well, at least, nabutan na ka. Ikaw, kumusta na ka? Nia, okay na. Ang imong batasan akong ipasabot. Oh, Ayaw paabutan mo parehas ka na ako una ka mag-usab sa imong batasan. oh. Just a friendly reminder. Gago mo itong tawhan na. Nabisita ko nun ako. Pero namira man noon. Ayaw paabutan nga maparehas ka na ako una ka mag-usab sa imong batasan. Lami abi ang sagpaon, uy. Wa ba lagi ko maguna-una ay nga siya may nakasave na mo. Masagpaan dito na ko ba? Si Mami. Hello, Mom. Kumusta na si Bimbo? Nakagawas na? Karon man ko ng Mom. Pero, ato naman siya mo pauli sa ila. Ah, okay. Aron sad makapahuway ra siya sa sakto. Unsa kitang dawa maabot diri, Mami. Dagan ko gustong isulti nimo. Oh, ngano dagi mo na lang isulti karon? Maglisod ko. Wa ko kay bago nung taon ako pagsugod. O niya na lang ipauli nimo, Mama. Mag-wait ako. Okay. Kumusta naman ka? Masula. Di man mawaw sa una-una ang tuloy kay niya nakway. Helpless kayo siya. Bisa ka may nga sinyalis sa iyong kamalitaw. Wag niya itong gayon na. Unsa mo eh. Di mo naman kumahimutangan eh. Asa mga? Chok. Magawas ka? Ano sakit ang imong tiil? Okay naman, Chok. Di naman sakit ito, Nob.
Gusto ka mo sorry sa gawas? Dali, gunitan ako. Jo, kuan ka nang muadto ko ni Ma'am Althea. Mubalik lang ako duty. Uy, di pa pwede, uy. Papahuwayon pag mga usa ka semana sa doktor. Pero laay mo, Jo. Okay naman sila akong paminaw. Bimbo, Gusto lang kong mangmusta niya. Oh. Patulan ko, Chobi. Wala ba'y magkita sukat pagkahitabo. Ganahan akong makistorya niya. Bimbo. Sige, Cho. Di lang sa ko mo duty balik. Pero muadto lang ko. Mudua lang ko. Daghan magud mi ang istoryahan. Daghan kong ipangutanan niya. O magstorya na lang sa mi about ni Lance. Bimbo, paminaw una. Di lang ko magdugay, Jo. Basta magka-istorya lang mi. Bimbo, mangutan ako nimo. Sige. Nino pa doon din ni Jo. Siya tingali ron. Siya na iniduan ako. Oh. Ako siyang sugaton, Jo. Paginay, Bimbo. Bimbo! Human ako duon ni Althea the other day. Karon ako nakalugar og anhin nimo. Mau ba? Salamat sa pagduwa, Lance. O salamat sa pagtabang namo ni Ma'am Althea dong kayo na. Actually, ako ang angay ng pasalamat ninyo ni Althea, Bimbo. Ha? Sa inyong pag-abot dito, naiba na og gamay ang akong dugay nga gidada ng guilt feeling. Kibaw ko. Layo ko sinuod. Pero at least man lang. Dunay naiban nga gamay sa dilit na maihap nga atraso na ko ninyo. Lance, daw ka awasan mo eh. Makahilak mo sa dagamay ng imong gisulti. Seryoso ko, Bimbo. O ginaot nga dawaton ko ninyo pagbalik ni Althea as a friend. Tinuod ka tong tanan nga gisulti ni Lance, Jo. Gusto may tanaw nimo? Kamu maging nagkatubang. Mura mo siyang tinuod. Tinuod tingali. Tagay lang sa ninyong chance. Pero grabe nung good yung scam ron, Jo. Mura nagtinuod ba? Kisan ka panahon, scammer naman. Di man kang init kayo, siga kayong adlaw. Kalitag kilat og dugdog, dayon uwan. Mubaha ba gyud? Unya sahay sad. Ngit-ngit kayong kalibutan. Sige nagpangdugdog o kilat, pero mukalit lang siga ang adlaw ug pirti ng inita. Waton ra ba nga i-declare na sa kanang gobyerno nga suspended ang klase? Magdinagan na sa taon gud ang mga estudyante ug maestra sa pagpauli. Kay hadlok maabtag baha. Pero kung inikabot sa bahay, mukalit lang init. It's a prank. Tinuod na. Pero sa kaso ni Lance, murag dako ang posibilidad nga sincero siya tungod sa iyang kahimtang. Ikaw ba rin maputlan og duha ka BTS? Mausad, Jo. Mausap juga. Bitaw. Kinahanglan na gud nga magka-istorya ming Ma'am Althea. Puyogin ako, Chobi. Niduwaw lang ko, ma'am, para mangumusta. Okay raman ko. Mayo nun. Warati ka apuraha pagbalik og duty ha. 1 week ang gingon sa doktor, ma'am. So, mubalik raw niya ko after 1 week. O kung mauna, wa na lang unta ka mo anhi. Sige na, balik na dayon kay 1 week pa man day ka ang imong pahuway. Pwede di lang ko ni mo hinginan, ma'am. Kako maning tawhana. Ganun ingon ana manisig tinanawan ako. Nakulbaan na lang hinuon ko kalit. Ang ako, magod, ma'am. Ang ako ba? Dito man gikan sa Bay si Lance, ma'am.
Mao ba? O niduwa sa day siya ni mo din eh. Oh, Nangayo siya sorry ni mo. sort of. Nihangyo man siya. Pwede na ko na siyang makig-friends ug balik na to. Nato? Oo. Ngano? Barkada ba data? Ah? Hinoon. Friends man sa tingali mo sa una. Naaran mo kung makigbalik kag friends niya. Di ba kayo ready nga makig-friends ug balik niya, ma'am? Bimbo, pwede mo pauli na ka? Balik lang niya kung pwede na ka mo duty. Kay murag, feeling close na manggugan ako karon. Aw, di ba dita close, ma'am? Unsay, Nagka-close na mo ko ma'am. oh, Wag di ka mahinumdum. Unsay mga nahitabo before sa na ospital ta. Katubang dito tas bukid. Wag ka kahinumdum sa. Kay not feeling well naman gud kadto. Mao to nga pahinumduman ti ka karon. Aron mahibaw ka nganong niingon ko nga close na ta. Nilakaw mo kadto ma'am no. Kay nakuha kog dahon sa Enough! Oh. wa na'y kinahanglan nga imo pang idetalye ang nahitabo adtong time ha. Nganon di mo kaganahan maminaw, ma'am. Tungod ba kay ang tinuod? Nahinumdum ka sa tanan? Mao ba, ma'am? Wa na'y kinahanglan nga imo pang idetalye ang nahitabo adtong time ha. Nganon di mo kaganahan maminaw, ma'am. Tungod ba kay ang tinuod? Nahinumdum ka sa tanan? Mao ba, ma'am? Pwede ba, Bimbo? Mulakaw na lang ka while wa pa kayo ni mo init ang akong o? Okay. Wait sa di ay. Ma'am? On call na lang di ay ka. Ha? On call na lang ka. Muani na lang ako panihiunti ka. Oh. Sige na. Pwede na ka mulakaw. Ma'am? You may go na. Go! Oh, mayo kayo talira ka. May problema? Unkol na lang ko, Chok. Ha? Nainat, Diyos, ha? Oh, Abi mo na ko, okay na mi, human sa nahitabo. Abi ragi din ako. tempa. Kung sa'y ipasabutin mo? Di am good. Grabe nam good ang nahitabo, Chok. Grabe ko akong sakripisyo. Madalang siya sa luwas nga dapit. Ngani ra di dangatan. Skang. Kaya naman dahil unsa man dahil mong gidahom. Aw, kuan. Bisan lang ko dong tag. Maayo nga pagtagad. Bimbo, iyak kang bodyguard. Imo tong katungdanan nga dadon siya sa luwas nga dapit. Dili ka nga magdahom niya. Bisan unsa. Gawas ko nakagusto ka niya. Oh. Dili ako nakagusto niya, Tiyo. Siya'y nakagusto na ko. Oh. Pawais ako, Chok. Di na gid kalimot. O di na gid kalikayan. Miabot na gid ang akong kikabalakan. Nga makagusto ka Ma'am Altia si Bimbo. Miabot yun. Makagusto gid? Kinsab tayo makagusto niya eh. Bisan unsaon ni mo pakitag minaayo. Paslam gid ak sinalbahis. Bisan unsa pa ni kagwapa. Wa gyud ayo kay gilad og batasan. On call na lang di ay ka. Unkol sa iyong mata. Resign ako eh. Bisan muhangyo pas Ma'am Violeta. Di nagigubada. Ha! May pamukonsentrate ko sa kong pagkanta.
Sorry kayo ma'am nga mao na akong gisugat nimo sa imong pag-abot. Pero mo-focus na ako sa akong pagkanta ma'am. Naanam ko yung mga offers. Anugon sa kayo. Nakasabot ko, Bingbo. Ano kung sa tinuod ang mga opportunities kung mahigot ka lang sa pagka-bodyguard? Salamat kayo sa pagsabot ma'am. Proud sa dunya kaayo mi ni Althea kung mas-successful ka. Magkalaom ka nga mo support mi nimo sa imo inyang journey. Salamat kayo ma'am. Salamat yung kayo. Oh, naalagi ka. Wa man ti ka paniya. Magwaraw sa akong mga gamit ma'am. O by the way, resign ako ma'am. O gidawat na ni Ma'am Violeta ang akong resignation. Oh, Si Ma'am Violeta ang akong gitagaan sa akong resignation kay siya man ang akong employer. okay. Mura ra magwa. May ragidag mi resign ko. Resign ka? Ocho, si Ma'am Violeta ang akong gipananghiran. Nisugot raman sad siya. Mao nga ako din gipanguha nga kumagamit sila. Sa ato pa. Wa ka man nang idaan ni Ma'am Althea? Wa, Jo. Nakahibaw na lang siya pag panguha na ko sa akong mga gamit. Unya ba yun siya raman siya? Aw, wa. Wa lagi sige sulti. Ingon naman siyang okay. Ya, unsa man sa imong girason ni Ma'am Violeta nga mi-resign ka? Aw akong gingnan, Jo, nga mo-focus na ko sa akong pagkanta. Nga doon na ako yung mga offers. Yoy. Ando na dali kay mga offers na eh. Wa, God. Unsa? Mas ka nang gawa bata. Wa palibak, Jo eh. Doon na nag-message na ko. Mauna niya akong break, Jo. Mauna ni sugod sa akong professional singing career. Sampai tol. Kan ka nang nay kan niya na kada lang overnight. Wala, with wings lang. Kaya lang ba? Aha. That's a wish eh. Bago. Nagpila wish eh. Apa man? Sa biscuit niya kada lang. Wala, albis ko na lang. Aw ka na ba crowd 9 og umot ko. Wala lang dyan po siya kada. Wish eh. Kailan lang ba? Kaya. Ay, sige na lang kada. Bros na lang ko. Tingko. Pila ka bros? Plong-plong. Ay, salud. Kita pergi dulu. Kita pergi dulu. Paham ka? Kan eh? Ini? Udah mo charger. Wala, lahat kayo. Oh, nako. Nah, besok karma tama. Yung balik, igagak awat mga awat.
So, sa kanya sa pagkaon kung ipon. Ako rin mapakayo. Ako mong gasto. Pamarpel, ano? Dentist standard. Pwede mag-aawon na lang kung tubangan. Kaya pamarpel yun. Legal. No, no. Ano ka? Walang stress. Gusto ah. Ano ba? Ang motor mo to? Oo, siya ang dua. Wala ba naman niya? Ano ba pag dali ang stress pag daw? Ano ka? Ano ba ito ang stress pag daw? Ang istorbo nga dun. Ang tanong ko. Nangawa yung chargers inyo? Niagi ko no, tulot duha tong kabuk nga ako. Duha, sige isa lang, wala ko binigay, sige isa. Nakasod mo lang tao. Okay, masod sa balay doon. Namis please na eh. Nga, kumalabat nga. Nasagod din eh. Goodbye. Ano to, wala bebe? Mas, hindi naman ito cellphone, bro, isa dyan. Oo. Buka ni bro to. Hindi ito, magawas ko muna kami. Diba daw? Ano yun na? Yung mabuha niya, masuko ka. Bagyo daw siya ang buwas. Ano yun? Ako kasi nila niya, ano kasi ito. Ano pa, bebe? Kinakatunag doon sa ano? Bebe cute. Si bebe cute. Ano ba rin natin eh? Sa Meriam man to. Ano pa mukha to? Ada, basta gitu.
Bitaw. At kag mall nga kwartalo. Na. Mga ano ka mailog ka. Kaya mga baligya ni mapagkaon. Ang lagi nagahin ng tlog, no? Pangipon. Kaso na ganyan. Imagine, mukhaon ko, di pa na ako sa pag-ayaw, tuno na. Nga di ko ma-enjoy sa kong kikaon. No? Ah. Isang lola na 100 taong gulang ay nagbigay ng pabala sa 2 lalaking bumisita sa kanyang bahay. Ang lalaking iyon ay nagsasabi na siya ay apo ng anak na babae ng lola. Ngunit ang lola ay umami na wala siyang anak na babae at agad silang pinatuloy. Ito yung mga butang. Ikalauna, Wah. isang lalaking mataba ang dumating at dahan-dahan siyang naglakad patungo sa bahay ng lola habang wala ng pagkain. Kapila pa ako ah. Ang lola ay masayang tatanggapin ang pagkain na iyon. At nang ang lalaking mataba ay handang umalis, tinanong niya kung ano ang nangyayari. Ako ah. Pinaliwanag ng Itong tumbler. mataba na siya ay nagpagatid ng pagkain mula sa lokal na organisasyon. At ang lola na masyadong matanda ay naging makalimutin at hindi makilala ang sinuman. Kahit na ang lalaking ito na palaging bumibisita araw-araw ay hindi siya nakilala ng lola. Dahil dito, pinakiusapan ng lalaki ang lola na pumunta sa kanyang bahay upang makilala niya muli ang nag-iisang anak na babae. Lahat ng kamag-anak ay nagulat nang makita ang matandang lola at nagtataka kung bakit siya dinala ng lalaki sa kanilang bahay. Nang mga sandali yun, isang matandang babae ang lumabas at nagulat nang makita ang kanyang ina na buhay pa. Ang lola ay nagulat din dahil nakilala pa rin niya ang kanyang anak na babae. Hindi sila nagkita ng halos 70 taon dahil sila ay naghiwalay dahil sa isan. Ngunit sa pagkakataong ito, dahil sa pagsusumikap at pagsusumikap ng kanya, sa wakas sila ay Picture mo na. nagkapatawaran. Go. Lahat ay nakakaramdam ng saya at ang apo ay kumikini Go. habang sinasabi ang maligayang araw ng ina. Patawad po. Wala po kami pera eh. Eto po. Patawad po. Ay, kontor isa. Kayot eh. Kuha mo na, Phil. Pero ginan ako doon, ay nga ako sa unag, niabot na ako Manila, gidadagab na ako. Inom na yung tubig na mag-ano ko, liquid. Ako ibalik kayo yung tubig. Okay lang to, kay na may isang ko. Ang ako, wala yung option. Dire, nag-atbang lagi. Mukha akong kuplong, dire lang, tunga. Saya yung masinggit na huguan. Madili, ako yung singgit. Saya, di kayo eh. Manila lang. Na, lang. Dire, nakahira kuplong sa kasakit sa ngipon. Pinakasakit nga way sama. Ang ngipon yun. Ulo kayo. Sakit kayo mga anak kasakit ako, mag-itusok. Duro mo sa ulong utok. Kung hindi na yung Newa nakagwantaan na, balita, naghikog. Na magwanta niyang kasakit sa ngipon. Pero siya kabalo na, magtamba nga epektibo kayo kung kuha sa sakit. Pinareliver. Ito yung kamay mo di ko. Atong silicoxib, tag 35 ra. Ba't nabaw ko'y punting diha?